Muni ang angay buhaton kung matulog na sa gabgabhion. Kinahanglan mga ikagpasalamat sa Ginoo o manalangin ka. Sa ngalan, samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Duka ninong tuloy ko da. Mga kapobre, mo juni angay buhaton sa kalimut ko panguros da. Sa nga sa Espiritu Santo. Amen. Mga kapobre, mo juni atong angay buhaton unta makasunod ta sa tong mga katigwangan sa unang panahon nga mga ikamuntag ikagabi ibi po matulog mga ini kabuntag sad mga sa unang panahon sa bata pa ko arura giday kanang magdakag santos atos mga silingan ba mo sad ni ako nasundan sa ako mga ninuno sa una unta gana sa ka ampo ka mingon ka ba nga lamdagi Ginoo ang mga tao sa YouTube unta mudaghan ilang mga dollar ayaw intay tugot ang ilang mga channel nga mga dimot. Amen. Ana ba mag-ampo? Salamat Ginoo nga ang akong channel ay nakasapi na og 100 dirham dollar. Ana, mahinaot ko Ginoo ugma mudaghan pa akong dollar. Ingana magyayoday. Mo na ako ipakita nyo karon kung unsa dapat before tayo matulog. Basta manghadji bitaw kanay mga ana-ana naa sa tanas sa likod. Mangibisog jud ka di ka magduka kay naa sa tanas di gitintal ka. Pahawa sa tanas. Di ka mohawa gid ilansang kita sa krus, ilansang kita sa krus, ilansang kita sa krus. Ingana na basta magduka ka magdas. Mugawas jud ning duka basta mudasal ka. Mga demonyo ng mga anak. Muna maingon jud kun ta hinaut unta ko nga kamo unta kita tanan unta manginaot unta ko karon na labaw na nga mura na tagi ani gisilihig sa mura tagi ko nagpahinulso sa tong nga sala bakay na ang virus ang COVID karon wala pa gidawahawa pila na katuig sumura batag ka ng di ko anta sa Ginoo ba ya kinahanglan mag-ampo na gis Ginoo nga muyo nito mga itagpasaylo kung unsa man atong nga sala kay lisod ug dili po ta mga ipasaylo. Kailangan jud ang pasaylo gid. So di jud mahimo na ang way pasaylo. So unta ingon ana po lang tatanan nga mag-prayer, magkuan sa Ginoo, magpalaala sa Ginoo nga kanang tagahan kabaskugan unta taga grasya labi na karon sa pandemic time
unta wag tang ning ana sa una bitong panahon mga guys. Sa nadako kong lula mag dere sa tanas sa kulikod kuan ingana mi sa una mga guys kanang sa gagmay pa mi adto jud mi kuan bukawon mi buntag sa kadlawon kay magkuan sa Aurora ingana mi sa una pero anbut karon wa na may Aurora siguro karon mga tao karon di na mo pud magampo kinahanglan mo pa sila istorya magampo ngana ba mo ni nakakuan jud. So mga guys, manghinaot ako kuhaan yung katulunan ang akong giblog karon nga unta magampo ta sa Ginoo kay murag gihusgaan atas Ginoo ba. Kamputan ninyo before matulog, igmata sa ampo pasalamat sa Ginoo. Tagbas kusto lawas, ana ba? So babay mga guys, salamat sa inyong pagsubaybay sa akong vlog nga today is March 2 na ba? March 1. So unta kuha katalunan sa mga uban nga tawo kung makita niya akong vlog nga matulog ta before ta matulog mga G. So amen sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo, amen.